1, 2, 3, start. Okay. Mystery round. Yeah. Mystery round 2, 1 minute, let's go. Nakabantay ko sa imong naungta. Gisulti naman ni Kirk, mura man naglabay bro nada. Utrohon ako na, kayo nagkatingala. Kaya sa imuha palang postura, daghan ako masulti sa imuha. You! Ay, naday ko yung 10 piso pa uli sa inyo, ako yung 10. Ay, si Bata day, ang hari sa street children. O katong mingong ka nga muluksok og tulay, pwede man sad ka muna, di lang ta magsabay. Ayaw sige og ngisi, kaya nga kung makita sa ngipon puro sisi. Tanawa ang mga tao nga katuyok sa imuha, sila nalingaw. Akong tanaw sa imuha, mura ra mga suroy-suroy nga langaw. Quiet please. Nanimaho na ka, di pa ka maligo, maluoy na lang ta sa inyuhang kabo. Round 3, 1 minute. Glenn, let's do it. Ako ba'y, isag naigo ko, sakit kayo, akong dawaton. Ito mo, kipildin ako. Pero isa lang ako masulti ni mo ba'y, hindi ka drive. Pero gusto ko, mabalo sa imuha, puhon. Gusto ko mag-practice, kayo. Hindi na akong gusto. Go, sige. Second. Salamat kayo. Louder. Thank you kayo, Vic. Kayo mo kong kitira kiningana. Salamat kayo. Time. Forfeit judge. Judge yapon. Sige na, taas pang. Hey, judge. Para na ikaw. Yo bro, Pancho, magpagadianan Sprite. Nakita na to ilang battle, grabe, nakidot no? Pero, ihatan na. Ihatan na ko ang buto. Nasa ko homie, mystery. Bata, paminaw. Buto niyo ko para kami mystery. Peace. Laden ng PNP. Mystery ko tanan round 1, round 2 to 3. Go. Ako, klaro tarat, kay mystery ko na ikuhan po to. My name is Boots from Dos Elegantes. Ako nakasaksi, ang akong buto ihatag na ako ni Messi. Yeah! So, majority of the votes is for mystery. So, let's give it up for mystery.